priest, king harian sa mga saserdote. Because God, ato pas Ginoo, ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words thou shalt speak unto the children of Israel. Mga, if we will talk about kingdom of God, that is kingdom of priests. Ano siya? So ngayon, kung saan sinabi, ang sa isulti, ang kaharian ng Diyos, palikuno ko tinis, ay kinuha ni Kristo at ibinigay sa isang bansa. Sa Tagalog. No? Sa English, therefore say I unto you, the kingdom of God shall be taken away from you and given to a nation bringing forth the fruits thereof. So it is very clear that the kingdom of Christ or the kingdom of God wala na sa Israel. Wala na. Ihatag sa usang ka nasod. Klaro, no? Na magapamunga sa mga bunga ni ini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod. Nahimong uluhang bato sa pamag-am, buhat kini sa Ginoo. Kani nga bato mao ang gipasabot sa Mateo 16:18 sa ibabaw ni ining bato ingon si Kristo dito ni Pedro. Og ikaw mo si Pedro, sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro sa ibabaw ni ining bato. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Sa interpretasyon ko na sa ubang mga religious group, kani kunong bato si Pedro. Wrong na, wrong. Kaya sa ibabaw aning bato, tukuron na ng iyang iglesia, which is Christianity. Unay meaning ana. Ingani ka og iglesia, Christianity, ang whole. Dili kay church na simbahan. Kaya pag-ingon ko ng iglesia, sa uban simbahan, kaya ang gusto nila tapuko ng mga tao sa ilang simbahan. Mao nga ang ilog-ilogan sa mga tao, kanang word nga iglesia. Mao ni. Mao na ilog-ilogan. Ang datindaan, may silang pinong nga iglesia, pagkakot ko rin sila o Church of Christ. Sige po nun, mao kay ang ilog-ilogan kanang iglesia. Ang punon dayon na ilang simbahan mo tinuod ng iglesia. Pero kung saan tinuod ng iglesia, ni Kristo, kanang gisalu-saluhan sa mga tao karon sa tibuok nga kalibutan, mao ang Christianity. Muna iglesia niya. Dili kayo Christianity, simbahan. Kung wala'y simbahan, wala na Christianity. No? Wala, dako kayo nga sayop yun. Ang gusto nila, ako'y sayop, kaya ang ilahay purit, ng kanang church, simbahan. Pareha bang pag-ingon nga nasod. Ingon si Kristo diri, matod pa sa Isaias, ang mga nasod na naglibot kanako. Ang mga nasod na naglibot sa Jerusalem. Kunyang sumay nasod, pinanglitan, China. Saba, Japan. Pilipinas. Ha? Amo na nasod. China, Japan, Australia, Amerika. Nyamatod pa sa Ginoo, ang mga nasod sa nasod na naglibot batok sa Jerusalem. Unya ka na dahil China, yuta nga nasod batok din na Jerusalem, mulibot din na dito. Sa may mulibot ani, mga tao na
nasod ra. Nya kano sa man himong nasod nga walay tao? Ha? Kano sa mga tao nakamugna ang kalibutan o usa ka nasod nga walay mga tao kapulot? Mga kanang gitawag nga nasod, mga tao. Yung gitawag nga nasod, pag ingon nga iglesia, ang meaning anak, katauhan. Ha? Ay unsa day gipalit ni Kristo sa iyang dugo, matod pa si Piso 5:5. Kana day imong building, kasipahan, dili lang mga katawhan, dili katawhan. Sa Efeso 5:23, iglesia nga gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Ya isang dugo ang gipalit, ang gibayaran sa dugo ni Kristo. Anang building nga church. No? Ay ang ilahang church siningani, una ilang iglesia, nana. Oh. Hindi magprantahay ka ba? Mao na church. Church. Mao na church, iglesia kuno ni. Unya palingon ni Kristo nga gipalit sa iyang kaugalingong dugo sa tupakan ni building may gipalit. Pwede bright na ninyo nun. No? Bright pa mustungaw. Kay dili hinsubak siya nako nga asa mabasa sa Biblia nga kanang iglesia katawhan. Basta bubukas ka piti-pindir. Magitaan ko ni Mugsitas, wala nang kay utok mo sa ko. Dagan din sa si Efeso 5:23. Gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Yung sa gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Kung sumigit pa kamatay ni Kristo, kana imong building? Kanay? O kanang mga katawhan? O di mo na iglesia, pili kay gala ang iyong building mo na iglesia. Minus mo. Minus mo mas butike. Sa simple lang kayo. Kaya usao nga, yung nag-ipugos yun nga, kanang church, simbahan, pero ng mga tao, masuyap dito simbahan. Dito manimba. Unang, ipugos ninyo ang bot-bot na sanyaw, ang resulta, ang mga tao, hindi mo kadulong. Kaya inyo mang gipagkaon o taho. Pagkaon man ninyo o way unod. Dili mo mga manluluwas. Kaya ka na ba magsasangyaw? Manluluwas ka na. Ano yung suon? Kasi inyong una-una, kung mga magsasangyaw, ang Diyos sabi mong luluwas. Way labot pa. Kanang mga manluluwas na ipadalas Ginoo sa kalibutan, mga magsasangyaw na. Bosa, tarong mo na itong sangyaw, nga kanag yung tinuod, ang ipataon na ito sa mga tao. Dili ito nga sa bulan na ito murag lipat, kaya aron lagin sila mutuon na ito. Sama ani, lipat na na. Kaya inon nga, pag-abot ni mo diri, harita sa imprimatur ha? Direta sa Matthew. Wala ko mo rebatol ninyo, pero ato lang isulti pa. Tarumon lang nato pa. Ato lang ko ning tarumon. Kung dili maglaom ang tao, sa baka. Kanang nga, nag-request na ko nga, kung saan pag mamembro, kung saan pag kuha, na may daghang request, no? Kamong ka-request na ko nga, Brad, na-address dapitan. Concern lang ko, Brad. Gusto ko magpasakot ninyo. Brad, sir, boss. Hindi din tawag kong boss. Diyan pa lang sa introdaan, hindi ka pwede na nabatong. Boss, yung tawag na ko. No, dahil tawag nila na ako diri, boss diyan. May mong tawag ng boss. Huwag ko sila nag-share na ko. Diyan, tawag kong bilhin mong share. Di man ko maestro. Maestro, kaya akong ko. Pero dapat, namay na kanya, namay na ibay ka po. Na, saan mo pagpamilro, sa requirements, pinag-school lahat, kung kung kayo mangita, tao ba yun dito? Karon, atong masako na atong tarong yun, o tudlo ning kalibutan, ha? Bosa sultihan ko ikaw si Pedro, o ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Layo kayo na siya meaning. No? Kurting layo siya meaning, i-confirm mo, kayo na mong simbahan, di na mga tao. Kay simbahan na tukuron. Sa ito pa dili katawhan. Ang mahitabuan na, mga igsuon,
doon ang may dalunggan, maminaw. Nung ingon si Kristo, ang may tulo mo, magpatalim mo. Ang may mata, mulantaw. Pinsala o mayo, palihukan yung moto. Kung sa'yo ito po ni Kristo, sumala sa King James, ang dito po niya sa King James, Iglesia. Karon mo sumak mo nga kanang iglesia o kanang iglesia katawhan sumak mo ni. Kaya ang inyong iglesia simbahan mo ni. Karon diha sa pag-ingon ni Kristo nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo sa may iyang gipalit kaning simbahan o kanang mga katawhan kani. Kani din simbahan niya, kani din building. Kung ipalit ni Kristo ng building, kani, dili nilang mga tao. Kurting sa'yo pa. Kaya dili man ni Maoy, nakasala ng simbahan. Dili man ni Maoy, gibayran sa iyang dugo. Di ba ang dugo ni Kristo alang sa kapasayuan sa mga sala? Oo, kaning ipalit niya sa kaning hindi pasaylo sa sala, mo ni ang iyang iglesia. Kaning ipasaylo sa mga sala, pinaagi sa kamatayon niya dito sa krus, mo na iyang iglesia. Mo na iyang katawhan. Karon, kani din simbahan, mo din nakasala, mo din bayrag sala ni. Dako kayo balisto ni uto. Munay nakadaot anak nga magsangyaw tani bugos kinatos mga tao sa Tinuod daghan kayo karon mga pangulo nga founder nga ipugos nila patuos mga tao sa Tinuod. Yung mga tao maglaom sa mani iglesia simbahan. Pagkanda ko kay Huey ana pagtuon ana kanang church di man nakatawhan. Di man nakatawhan, katawhan din ang simbahan. O asa may katawhan na eh. Kanang building o kanang halimba niya. Ayuhan niyo paminaw. Kung sa may tuyo sa Diyos ani, kaning balay o kanang halimba niya. Ang luwason sa Diyos, kaning balay, kaning niya, kani. O kanang mga tao. Nga halimba nila. Sayo kayo mga igsuon na inyong nauna. Dili kay kayong charge simbahan na yun. Nya palaban din yung dictionary. Nya ang dictionary ra pa po nagabuhat po damo report. Di natural kayong charge tanglit charge simbahan. Muna hino importante itong simbahan. Ang mga tao na nimba ito importante. Ang katawhan, mo ni siya gipalit sa iyong magaling dugo, dili nang iyong simbahan na building. Ay dili makahari si Kristo anang simbahan, dili siya kasugo anang simbahan. Masugo niya ng building, ana? Daghan nga ni mga building ng simbahan na ipanglulupan, panang timbagyo, manglutaw, mga guba. Yan, tinukod ni Kristo na. Ang tinukod ni Kristo is kanang Christianity. Unay katumbas ng iglesia. Evidently ka Christianity, katawhan ang meaning ana. Kay group of people man eh. Kasama na to. Asan yung dictionary? Ay yung dictionary. Or may bawa ninyo kung saan ang meaning ng Christianity. Research na yun. Hindi lang ka mailad ang mga anak kay na automatic na kakaroon, pwede na ka maka-research. Sa meaning. Dayon, tanawan ninyo kung sa mga dictionary na. Di rabas sila masukot ng dictionary kay dictionary. O sige, dictionary. Ameriki.
definisyon na. Tanawa sa definisyon na. Christianity is sa Laya pa na. Wala dictionary na yung Bible, yung cellphone. Usa na yung angsok na. Christianity means the religion based on the person and teachings of Jesus. Definition na. Ang definition na ni. Definition. Christianity, the religion based on the person and teachings of Jesus of Nazareth, or its beliefs or practices. Muna siya. Muna iglesia. The religion based of the person and teachings of Jesus of Nazareth, or its beliefs and practices. Belief. Maging ko masayo. Belief about Jesus Christ. Muna'y Christianity. Muna'y isalo-saluhan sa mga sikta. O nga, pag-iunay mo nga, Iglesia, Rome, buka kay Rome na. Pero kani, there is another, saan na pala to? The church. Yes, very step. The meaning of Christianity is the religion derived from Jesus Christ, based on the Bible as sacred scripture and Christianity, church. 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 Now, sa pagsundi. Church, a building used for public Christian worship. Building. Unay church nila. A building used for public Christian worship. A building used for Christian worship. Kanya kung i-focus nimo nga ang church is only building ra without dili people, saan ka pag-himo ana nga iyas Ginoo nang imong building? Walay manimba niya. Una nga dili tanang meaning sa dictionary correct. Kaya bisa tanang paingon og Sabat, Sabado. Meaning sa Sabat, Saturday. Unya kanang Saturday kani gikan sa planetang Saturn. Una siya si Saturday. Ika 5 planets. Ika 5 planetary bodies sa kalendar sa mga ngalan sa semana. Onya English ko sinang nga English Saturday. Ang English ani kanarang din.
sinaunang Diyos ang arong-ano. Nahimong meaning sa dictionary. Ang meaning ng Sabbath, rest day. Day of rest. Or rest day. O niya, Saturday din eh. Saturday din na. Nga may Sabbath, nga every year. Nga naman lagi nga Saturday itong every year. Like, ang meaning ng Sabbath, ipapahulan. Rest day o day of rest. Sabbath is a day of rest. Karon, na may in every 70 of the week. Na may in every 7 months. Sabbath yan mo na sa Bible. Na may every 7 years. Sabbath yan mo to. Di ka naman tang ikapitong tuig. Ganyan lang tang yun ang Saturday. Huwag man lagi niyong hinganli ng Saturday ng ikapitong tuig. Ang inyong hinganli ng Saturday, kanaraman si Saturn. Ano na pastilan, pagbantay na mo. Kaya sa ulay mga adlaw, kanang mga ultimo, kanang mga dictionary, edita na to na. Mga history, edita. Pagsunog ko na ito ng mga history nga binayran. Kaya na history nga binayran ang motor. Ano? Ang churches building, sino ka na? Sa ito pa, ang iglesia, gipalit sa ito galing ng dugo. Building ang gipalit sa Ginoo, dito itong mga tao. Building. Kamo? Naman kamo yung ito. Ang gipalit sa Ginoo, ang ipakamatyan sa cross, building. Dili itong mga tao. Ingon mo nga, wak ko'y utok, kamo may way utok. Yan sila. Kanina magsasangyawan eh. Pitsugin man eh. Sulay eh. Kasi maulawan ka o malang paso ka. Ayaw sa mong pag ako, di ko basta-basta mo kuha. Tanawa ito ni ng rasti karon no. Di ba naman hingwa sa dila. Kaya debate ato mismutan, patay pagkaulaway nga pagkahuman mo baro gyapon pindi yun. Ito na itong building, na mag-building o, bago kayo. Pag ako'y mag-building ninyo, masuhon ko ni. Bukon ko ni dayon, i-revoke ng lisensya. Maundang ako, ulago ng mga tao. Muupan mo yan ang makapindi na mo. Basta kondisyon, kanang pinaka-head ninyo, mupirma yun. Yung pirmado po na sa tanan ninyo. Na ang mapildi, akong ipanotary sa abogado, papirmahan na ito sa presidente, na ang mapildi, automatic, revoke atong lisensya. Ang dama na ito kay napildi ko galit sa'yo. Inana ba? Dili kay, napildi ng isa. Next day, next month, next year, ano po yung tindog? Maghapong religion na. Sabi ka po sa muna, di ba ating binurong, binuang? Pildi yun. Pildi kay, sa katarungan na napildi, gabaro gano'n nilang simbahan. Pildi sa Pilipinas. Sa sukul mo na. Walang debate, inana kang sukul. Naitan, Katoliko, kay mure sila. O sige, papirmaha inyong sa Papa, ha? Inyong kardinal sa Pilipinas, mapirma, kamong tanang pitipindin pinima mo. Usaray matubag ninyo, pilikot tabang mo tanan. Kunya, pag napildi na, ang kondisyon na ito kay magpanotary man ta, namantay kasabutan, between sa inyuha o sa tinda mo press, pag napildi ni, kaning among building, dugo na mo ni. Kunya, ang among lisensya, tauban na mo, wala nang bilabot sa panudlo,
kaming tanan balik ni musulod ninyo Katoliko. Pero kamo po'y mapindi, ubay-ubay ninyo yung simbahan sa Pilipinas, buldoson gina, sabot kita. Ha? Buldoson, bukon, dauban, ribok tanan, wa na mo'y, di na mo magtudlo dire, pagkirmahan na ito sa presidente. Una'y debate nga hindi ito biaw. Ha? Inana ba? Dili ito nga, pag debate, hindi ka pindi, naghapoy mo baro. Eh, wala na pindi ito mo sa. Dili ito mahuman. Dili ito mahuman. No? Yan, ano po yung sa siga na mata, eh, ito ko na kalimutan ko na ron. Catholic faith defender. Defender mo. Kasi na punder. Tawag na ko na, Catholic faith na punder. Gaya na na kabaluan ni Algebra. Okay, tagay ko nung bubusay niya, Mr. Faith na punder. Ganyan. Ha? 12. Sige. Usaya ni. Usa ka panahon, mga panahon, o tunga sa usa ka panahon. Usaya. Tagay kong husay sa tuig. Unsang tuigan nakasala si Adan. Kung magtubag mo ni, luhot ko nimo. Basta correct. Ha? Tagay kong husay yun. Luhot ko. Unsang tuiga nakasala si Adan. Gamita ka ng Bible ninyo. Apel ang inyong mga referensya. Tubagan ninyo. Ay tubagan ninyo slide. Tubagon ta mo. Tanaw na to, ihatag ninyong solusyon. Nabita inyong history, tanawan na history ninyo, di ba? Gibutikol kayo. Ha? Ano may kong gibutikol? Ang inyong history na tao si Jesus sa 1 BC. Ito mo, abore, ano, history ka. Losok ninyo. Inyong history na tao si Jesucristo sa 1 BC. O hindi na tao si history si Jesus ani. Nga naman, kay si Kristo namatay sa 36 AD. Sa history na. Maatras ka diha o 7 ka tuig muna nga naamoy tuig by Pinoy BAD. Nag-iinom ninyo nga dinhi bautismuhin si Juan Bautista. Si Jesucristo ni Juan Bautista. Unya kay nahibaluhan mo Lucas 3:23, iyang edad 30. Pagbautismo. Pareha ng Pacific. Sa patublo mo? Anong nahimong usaw na yung pagsabtra? Tagay ko na kung husay ka ng sabtra na yun. Anong mahimong negative 1? Ano man? Simple na yun, ha? Tingin na ko yung mga kamahuan eh. Mga raskin na mag-debate, ano ninyong katubang. Kaagi na mamungog ka ng debate gawin ka nanay? Bihagay? Ha? Lagi mo na? Kasi no, ipanulot na inyong may bulog sa ako. May muwaw na mo magkita sa publiko. Bihagay ba? Bihagay. Nagpulo ka tao. Dala kong pulo ka tao. Dala kong kagpulo. Mapildi ka, ihaniwa ko yung pulo. Uyok ko na ko. Kung ako'y mapildi ka ng pulo, mo na. Bahala na sila. Ha? Mukha yan ano? O kani, anong mahimong 1 BC? Ha? Anong mahimong 1 BC? Di mo ka maano? Ano yan, pamino, kay tupluan mo. Kaning niya, ang tinuod na niya, wala na sa isayin, ay dili ni siya milenyum. Kana may milenyum. Pero ang katarungan sa algebra, ang rule sa algebra, any number
without sign is always positive. English yun, mahirap yun. O niya, kaya di man ka subtract ane kung igunin binisay ko kay dako maning nasubos. Minyuin man subtrahin man Muna mo ato ka sa role sa algebra. Mo ato ka sa balaod sa algebra. Kung sa may balaod sa algebra, to subtract number, mentally change the sign of the subtrahend and proceed to the algebraic addition. Change the sign of the subtrahend. Ganun niya, automatic positive pa na, alis dali mo siya o negative. Tungod sa balaod na nag-ingon, change the sign of the subtrahend. Proceed to the algebraic addition. What is the algebraic addition? To add two numbers having unlike sign, find their difference. Di, makasabtra ka tungod sa rule. Find their difference. Tama na mo. Ay, panunod ninyo. Find their difference and prefix the sign of the greater number. 30 is greater than 29. English na naman. Unang pag-subtract nimo, this is 1. Tingnan. 10 minus 9 equals 1. Ang kabalo ng kadilig 1, kahit ano may balaod ng subay. Kung sa'yo balaod, change the sign of the subtrahend and proceed to the algebraic addition. What is the algebraic addition? To add two numbers having unlike sign, find their difference. Di maka-ayos ka tungod sa balaod. Find their difference. Prefix the sign of the greater number. Mga negative 1. Ano kita magminyong 1 BC. Jesus was born. Muna yung lingon niya. Another question. Bible na ka. No? Sila na ito sa Bible. Kung sa'yo lingon sa Bible, saan na? Saan na? Ha? Oh. Wow, binihantag ng isla noon. Ang mas tuwahan ng punta ng isla noon. Wow, grabe ginampo na kung ano yung hatag ng isla. May nalaman tayo balik tuloy. Wow, may nihatag ng isla. Now, let's go to the Bible. Ingon daw siya. Kung sa'yo kasultis kasulatan, kung sa'yo kasaysayan sa panahon sa pagkatao ni Jesucristo, si Herodes na hari sa Judea nagsugo sa pagpapatay sa mga bata, kadungan-dungan sa pagkatao ni Jesucristo. 2 anyos paubos. Una ipalao dito. 2 anyos paubos. Unang 2 paubos. Muna ilaw na din na tao. Ay 2 man paubos. Sakto yun. Buhang ko rin kung no. Dos yun. Atras na yun, ha? Ay 2 man. 2 BC paubos. Di mo kang nga dili na tao. Unya kay edad man edad sa mga bata nga gipapatay ni Herodes. Si Herodes namatay man pod sa 4 BC. Wala pa na inyong 1 BC, patay na si Herodes. Ha? Patay na si Herodes, wala pa 1 BC. Karon ang pangutanan ako mga pit depender. Tinuod mga mong depender rin ninyo. Kung si Jesucristo na tao sa 1 BC, unya si Herodes namatay sa 4 BC, una ni kaysa 1. Ay gaos-os man na, ikaw 1, 4, sunod dire, 3 BC, 2 BC, 1 BC. Yeah. Di, layo kayo ang gitam. Namatay si Herodes dire niya na tao si Jesus dia. Depende rin daw ninyo. Kinsa may Herodes na nagpapatay ni Jesus sa 1 BC, kung si Herodes patay na sa 4 BC.
Ginoong Jesucristo, si Hari nga Herodes sa Huda, nagsuko sa pagpapatay sa mga bata 2 anyos paubos sa tuyo aron mahagip si Jesucristo. Mao nga matud ninyo na tao ng niya sa 1 BC si Jesus. Samtang ang nasuko sa pagpapatay sa bata ng si Herodes, namatay naman sa 4 BC. Wala pa'y 1 BC. Kinsay Herodes na nagpapatay aning panahon na napatay naman si Herodes sa 4 BC. Tinataranta na iyong anak pala napita sa plane. Yung saligan nila, anak mo mga katarungan mga katarungan mga filosofi, ko na to to this Bible. Sama na, ang ilang iglesia, simbahan, building. Ang akong iglesia, katauhan, hindi kita kabasa. Ay ang building doon, ang nasa history, liman people. Building man, atong dibatihon pinanis katarungan. Sa pag-ingon ni Kristo nga, gipalit sa yung dugo, ang gipalit building. Dili mga tao. No? Building ang gipalit, dili mga tao. Building. Sa to pa, namatay si Jesucristo sa cross tungod sa mga building. Dili tungod sa mga sala sa mga tao. Namatay si Jesucristo sa cross na ang iyang dugo alam sa kapasayloan sa mga sala. Sa to pa, ang ipalit sa iyang dugo, ang gibayaran sa iyang dugo, kadtong mga tao nga makasasala aron mapasaylo sa mga sala. Di ba? Sabtan ninyo, ang gibayaran ni Kristo sa iyang dugo, matod sa kasulatan, sa Mateo atong pasahon, si Kristo namatay alang sa mga dili mataro. Aron ang tao madala ngadto sa hukmanan sa Dios. Namatay si Jesucristo nga ang iyang dugo alang sa kapasayloan sa mga sala. Sa ato pa katong yang gipalit, o katong yang napasaylo, katong gipasaylo niya pinaagi sa iyang dugo, mo to'y gitawag og gipalit sa iyang kaugalingong dugo. No? Katong mga tao nga makasasala nga tungod sa dugo ni Kristo napasaylo sila, nawala ang ilang mga sala, mao kadto ang giingon ni Pablo sa Episo, gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Yang building na ito, building. Building na ito. Ang building na ito gipalit. Dili itong mga tao na nimba sa building. Kasayon ngayon sa ton. Ang gipalit, kadtong mga tao na nimba sa building. Dili itong building na gipalit. Mao nga kanang iglesia, katawhan, kung nabi, pipinir babay, libatin lang ko sa Facebook, sa Messenger. Babae siya, filter ba puti at paa. Binahipo ko na niya, nag-iipo ka kayo. Kunya, ikan sa swimming pool, naligo, bikini lang, pindir siya. Gusto mo walang tao? Nasa akong cellphone. Wa siya na tumaway ba? Ako din di ba? Iharong nga din ako. Sa pag-ingon ni Kristo nga, ipasaylo sa iyang kaugalingong dugo. O sa may ipasaylo ang mga tao o ang building, anang building, kanang balay. Ano ba na inyong una sa iglesia? Ang iglesia, simbahan, kanang building, dilitong mga tao. Sa Panginoon ni Kristo nga, ang iyang dugo, ikula alang sa kapasayloan sa mga sala. Kung sabi nakasala ni katong mga tao, kanang building. Para makaingon ka ng kanang iglesia, building, umoy, ipalit sa kaugalingong dugo, dilitong mga tao. Pagkada kong irihis na pagtulunan sa mga tao na. Walang kamo, analisan din mo. Kaya ang kaluwasan,
kinahanglan sa analisa. Palihupon yun ito una-una. Daghang Katoliko nga naminaw na to. Wala kong nagdani ang mga Katoliko. Ang intra, dire, lipon, dire. Wala kong nagdani. Dili na kinahanglan ka, nanamos Katoliko. Kasimba na mo diha, pati pa din mo kayo lipon. Dili na kinahanglan. Tarong ka lang ng inyong pagtulungan diha. Kaya naiginoo diha nga tigpa na lipon sa mga matarong. Naiginoo diha nga muluwas sa mga matarong. Dili kay bisag daw tang luwason kay kanang hinsimba ng building ng iglesia. Di. Ako na ilang nahunagod nga ang ipalit ang simbahan. Kaya ron ang tao sulog din sa simbahan para mapit kong balik. Kataloy-toy ko kayo. Now, karon, akong giinan itong Pentecostal Catholic. Sakto ba? Ikaw wala ka mapasaylo. Bulahan ko yung simbahan mapasaylo. Pero ikaw ka na pasaylo. Kaya ang ipalit ni Kristo sa iyang kauling dugo, ang building man, di ba itong mga tao ngayon ba? Dahil so may ribato ninyo anak. Duha na ipalit, building ng mga tao. Tawan na po. Mayo, kayo kita ka. Pag-islam. Kapinito na ba? Kaya kita ka. Pag-islam. Kailan po ko? Salamat kayo sa star. Picture. Hindi na pwede madalas gigas. Uy, sticker. Sige lang. Salamat na niyo. Ayuhan ninyo mga igsoon, mga suki, mga hindi ko magpaminagdaghan, hindi mo gatabang ilang taon na okay. Ingabot na gulog 167,000 viewers. Nako. Ini lang buwan na, bagkulang kayo. Ipaubay-ubay yung mga tao. Analisa na ninyo kayo. Kanang gipalit ni Kristo sa kagulingong dugo, mga tao na. Kamu ba, kamu nanimba? I-apil ko, may alam mo kamurakot na tao ng bumi. Kanang kung mga born again, i-apil ko na sila kahit muna din nilang paulan, mainit, ang misyon, para lang ang mga tao mabago. Kanang mga protestante na nito, sila kadaghan kayong ako kayo sila na tampo na na-contribute sa buluhaton ni Kristo sa kalibutan. Kung sa tahas ni Kristo sa kalibutan, di ba ang tahas niya, ang mga tao mabago, ang mga tao na kinabuhi na Diyos nun. Nang buwa ng mga born again, nang buwa ng mga protestante, naghago sila adlaw gabi, basa sa Biblia, aron na sila ikasultis mga tao, aron ang mga tao musunod nila. Wala na sila na-contribute ni Kristo. Na sila na-contribute, unang apil na sila sa gipalit dito sa krus. Sa gipalit sa tuguling dugo. Dili kay ganang inyong building may gipalit. Gipakamati ni Kristo na inyong building. Sa iyo kayo nalisar. Ang dugo niya, alam ang dugo. Ang giula ang iyang dugo. Di ba niya? Giula ang dugo ni Kristo alang sa kapasayloan sa mga sala. Sa ito pa, katong mga tao nga napasaylo niya, pinaagi sa iyang dugo, mo ito iyang giingon nga, gipalit. Mo ito giingon ni Pablo. Gipalit niya, kagipakamatyan niya, espesyal niya gipakamatyan. Dito sa krus. Gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Katong mga tao makasasala nga nabago sa ngalan ni Kristo. Sa ito, padili itong building. Uminom mo ka ng building mo ito iglesia nga gipalit, ang nawa mo ilabot. Kaya man mga tao ng building. Wala na pasaylo ng mga sala sa mga tao. Ang building ato mo ay pasaylo, yung sabay sala na hinuwa ng building ng tao. Mubarog naman ang building o na mo pinansa na tukuron. Na ayuhan ninyo, analisa radyo. Ayuhan din na ito analisa. Sama na building man eh. Mga ninigipalit ni Kristo ng building. Ang mga tao, wala. Hindi na maoy. Sa iyo, kaya na inyong interpretasyon.
niingon nga, Brad, ayaw lagi pag hubad-hubad og imo. Ayaw pag hubad-hubad og kinaugalingon. Abi ninyo mga igsuon, lahi-lahi ta sa kalibutan. Kanang inyong buhat diri sa kalibutan, Biblia ra ginatuto. Wala na may kasumpay ni. Ang buhat nako sa kalibutan, pag sumpay ani Biblia kay naa ni sumpay. Ang sumpay ani mao ang pagtug-an sa aktual nga nahitabo sa kalibutan sumala sa gisgutan sa kasulatan. Nung ang sumpay sa matong topic na to, upat na mananap ng makintas, leon, itong uso, dayon leopardo, kaya ganing ikaupat nga makalilig sa mga mananap ay ang ipon puthaw, may napulo ka puthaw, dayon may napulo ka sungay, nga yang ipon puthaw, dunay lain nga sungay, nga sa tubangan, ang tutulo ka sungay giibot, ang tuniyang gamot. Di man na pwede nga, walay interpretasyon na. Dili na pwede nga hangtod sa hangtod, ibili na sa Dios nga kitang mga tao magpabilin nga know-how. Wala pasayo ko sa kamaturan na. Mao gani nga ang Dios dasaan nga dunay ipadala. Ano ipadala? Dili na mo ikuan. Dili na kadungan ang nanibuwa kay ipadalaman. Moabot ang panahon, wala pa na ninyo, kay moabot man. Dili na kadungan sa nagunang nga pagsusanyaw, kay moabot ko. Nga ipadala. Pag-abot ang ipadala, ang utok na lahi sa inyong mga utok. Kay ang utok na, ang sunod sa utok na, interpretasyon, sumpay, diri sa kasulatan. Muna nga, ang ilaha, katulad yung mabasa diri, mabasa dito, mabasa diri, mabasa dito, mabasa diri, mabasa dito. Wa kay wala na ka. Naingon ra ka og kaning. Gatuyo-tuyo ka sa sulod. Ni gatuyo-tuyo, wala ka kahibalo kanu sa anak atuman. Manang di mo katukan og kanus ang adlaw ug takna ang si Kristo balik kay lagi wala may nasayo. Dito-tuyo kraman mo. Karon dunay magsingkit ka nga nasayo, na makapikat din ang mata ninyo kay wag mo nasayo. Kasingkit ka nga nasayo. Kaya karon kay di man na mahitabo maibilin sa Ginoo ni, wala din nasayo lang sa santo. Una nga kinahanglan ang mga tao open-minded. No? Mutuo kita o maminaw kita sa sangyaw. Kasi sinto naman po. Manangani sinto. Nya o magkuha na po tani o pan niya. Pagputok na pipunra ni. Ano ba yung ingon ako diha? Ang kaning tawhana o ni ilis sa una. Kay puro sa mga pupula. Oh. Ito ilang itimanhan, wala ko ilis. Kay atlaw tanan ulagot. Tawhana niyo may ilis dito pa na. Live ni radyo puros pula. Bila nakatuig ni live ni radyo pula ang yapon. Mata pag-utulitan ang matang ni tawhana wala man tayo ilis. Karon o tangkay tulong. Original lang kayo mga karsunis sa nina, pero ano ubay-ubay hindi na ilan. Ang ito nga no? Wag itsa ko na huna, istorya siya og ilan. Wag niya mapamutana yang kaugalingon o di ba ka siya usas na ilan? No? Kay once nga na sa Hermihio ider Katoliko o dating Suryano man siya, nailan ka dito. Awan mo, kutan ako no ko ka mailan. Dahil imong ipangutanan ako, kaya akong pumatutan na nailan ka. Ikaw mo'y nailan, kanang mudawat ganita sa sangyaw nga baka, muna'y nailan. Nanglitan ka ron. Sama ni, di ba, 1 BC, natawag si Jesus. Muna'y ilan. Ug nanuo mo ani, kutob sa nito o may pagkailan. No? O nga nang gipaluhod man mo. Ay baluhod mo ko
mo sa meaning anang luhod? Ang meaning anang luhod, nagbayad ka sa kapungot sa imong amahan. Kaya di ka mo paludhon o tarong mo. Si Kristo sa una, sumala sa Isaias 45:23. Nanumpa ng Diyos na ang tanang tuhod mga piko o magapanumpa ang tanang dila. Munang sa Roma 11:14. Ingon dahil dito, kanako ang tanang tuhod mga piko o ang tanang dila managdait. Ay magluhod naman. Ganun magluhod? Kay gabayad ka sa kapungot sa Diyos. Silot na kanang pagluhod. Kunti daw ang silot. Eh kinsa kayo mo paluhod na amahan sa anak na buutan? Ha? Paluhod mo, buutan mo? Huwag katapusan luhod. Pekin sa mga kunong amahana, mupaluhod sa iyong anak. Nga buutan, huwag sala. Huwag kasakot. Huwag sa luhod. Luhod. Luhod po, malihog, maluhod. Luhod po. Ayahay pong pare, ikatindog. Ano, ato ba ng batong dire? Ayahay pong pare, yan yung masayang. Pero pwede ka luhod. Kaya mutuman mo ka sa kuwan, aron ka makabayad sa kapungot. Sa Ginoo. Di mo muluhod, di mo kabayad. Dahil suko man ang Ginoo, kay inani magod, ang Espiritu di balhin, kanang mga Espiritu di buko, na nagbalik ka sa kuwan Diyos. Sa kanako ang kanang tuhod, mangluhod, huwag man kaluhod ng mga Hudyo, ito ni Jesus. Kaya gibalhin man. Asa to gibalhin, mo to'y mo perform ana. Kaya nahimo man dayan na nga script na kinahanglan mo itabo. Script mo ni. Pagbasa sa Ginoo, kanako ang kanang tuhod, mangluhod. Kay gatindo ka idadang rin martilyo ni tuhod ani. Di patubuan mo ni arthritis. Ang luhod. Undang ganit luhod kana humana. Humana ang alugod sa Ginoo. Kaya nga na Ginoo nga humana ang luhod. Salamat Dios. Kay inyong sala pasay. Kay kana pang ginikana patindugod bugag na pungot man imong amahan. Pag inyo samahan sa may sala niyo. Amo ni muna si Lord. Si Lord. Tindog nawa pa lahuman ng kasuko, di ba? Natiguan ka Ginoo. Lord, Lord ka. Dupa, Lord ka dito. Pag-ingon sa wanang kasuko sa mga man. Sige, tindog. Nagos pa ha? Kung hindi mo, bantay ka. Mo, nabot pa sa bot, ipasahilo na ang imong sala. Once na, undang mo na katulog sa Ginoo. Karon mo, kung silang undangan, iwa pag sila nagpasaylo. Sa mga nagpasaylo, nga ilang iglesia building. Tudluan sila sa Ginoo, nga kanang iglesia katawhan, aron mapasaylo mo, kay kanang iyang dugo. Giula, aron sa kapasayloan sa mga sala. Ang ilang iglesia, di man tao, di man katawhan. Building man, di ang pasaylo, tos, bitik. Wala sa mga tao, ang silang nanimba, wala na pasaylo. Kaya unang ang ilang pare, gano'n na musingit, balik yung puro di kada Domingo, ano naman pasaylo mo? Di kada Domingo, sige yung pasaylo. Di man ito mapasaylo, kaya ang pasaylo ito mas building, di man ang mga nanimba. Saon mo na ako. Kaya nga kuha mga isurod, concerned ako. Ang magiging lumot, ano yun? Basta kung sa'yo, magiging inyong una-una. Lang maguyunan na ito na. Sige. Dili ba ang dugo ni Jesus alang sa kapasayloan sa mga sala? Ang dugo ni Kristo nga giula sa krus alang sa kapasayloan sa mga sala. Kung sa may nakasala, mga katawhan.
napasaylo aning dugo ni Kristo. Sa ato pa ang gipalit sa iyang kaugalingong dugo kaning mga katawhan nga napasaylo ang ilang mga sala tungod aning dugo. Ang iglesia kaning mga katawhan. Dili ng building. Kung inyong himuuna, dapat ninyong usap. Kay pareha ba sa nasod? Ingog nasod, mga tao na nini nga na. Kaya lang alam man o, pag-ingon ni Kristo nga, ang mga nasod na nagpanglakaw sa iyang atubangan, masara ko dire, mga nasod na nagdalag-halad, o niya, o sa may, yawa ko ilakak. Naawa na ko ni Milani ron. O imo basahon sa pinadayag, ang mga nasod na nagdalag mga halad ni Kristo. O niya sa may nasod, Japan, Indonesia, Malaysia, Amerika, Germany, Canada, Germany, mo dito magdala. Mo din mga nasod, mga China. Dito itong mga tao na. Kanang mga tao mo magdala. Pero ang sultis Ginoo, mga nasod. Pero ang target sa kasing-kasing sa pagsulti, kanang mga tao anang nasura. Dili kay katong nasod nga yuta, para ang China, nasod mo na. Ngayon nga, ang China ni sulong sa Amerika. Aya, Canada yung nasod na lang, maningat to dito. Dito mga sundalo ng China, maningat to dito. No? Ang Amerika, ang Japan, isulong sa Pilipinas. Ang Japan, ang Pilipinas, isulong sa Hapon. Sulong sa Japan. Wala nga, ayuhon na itong pagkuminsan. Hindi kay usaragi tuyo sa istorya. Kung mutuo mo ka ng iglesia building, gawatan ninyo nga meaning na katawan. Buti pa sa mga tao ko, dili kay building ra gyud, ora iglesia. Kay kani laging pagtudlo nga, kana laging pagtulon-an nga gusto ipakaon sa mga tao. Kadumang gusto nila nga ang mga tao mutuo nga kanang simbahan na binuhat na ni Kristo kaya aron mga tao adto dito simba. Kung na target ana. Nga kanang simbahan na ang gabuhat na si Kristo. Kinahanglan mo simba ka dito kay si Kristo gabuhat na. Di sa to ka kanang simbahan na may pagkamatian dili mo mga tao. Pagkada kong sayo inyo. No? Na. Karon. Another na punta, topic. Ini mga tawhana. Eskwela ni o ingon gud sila nga yahaya ninyo diha no? Ana. Isa brad. Pwede ba manguntahan ko brad? Direct quiz dito sa akong messenger. Hingo, pwede. Yan siya. Pila ka tuig ang pag-eskwela ninyo para mahimong pare? Kung kinsa may gahimo nimo nga pare ka, mahimo kang Supreme Divine po, Master po, kinsa may gagama nimo Master po. Akong diyon nagtubag ko, in every action, there will be an opposite equal reaction. Sa inyo, ang pare, mag-eskwela pulo ka tuig para mahimong pare. Amo ang pare, usa, din eskwela pulo ka tuig. Siya, namiya na. Ikaw taray ng inyong hal, wala tanawa. Wala ko inaanak. Hindi ka kailong nindo. Ay sa mo nga, gapon ka ng pare sa itong eskwela. Sa inyo ha, may eskwela sa mga pare. Sa mo ha, gapon ka ng pare sa itong eskwela. In every action,
there will be an opposite equal reaction. Pareho ra mo pare, pero baliktad. Kaya ninyo ha, may eskwela mo pulo ka tuig para mahimong pare sa tumoy mo adili. Eskwela kag pare, magpare ka para mo eskwela kag pulo ka tuig. Unsay mga requirements? Daghan kayo sa basahon nato niya. Ako wala ko ko ganahe kay di man mo tigdani ang tao. Tinuod lang. Ani mo niya taglahubo. Dili ko ana ang akong tuyo nga katong buutan din taro. Ya wala ko mag-interest na nang dinanya. Dire. Tinuod lang. Kay nigarilyo. Adili kauban. Sa nigarilyo di na kauban. Kay dili na to tawaton ng kauban basta nigarilyo. Basta dunay bisyo gani. Dili na kauban. Muna nga kadisel gani kung budalag tao dili. Na inyong dalo dili. Dapitan. Dapat doktrina to sa Ginoo. Ayo gyud kog dala dire nga alanganin kay kanding man ang katumbas na Rio Carnero, kanding. Sa panahon ni Mahal Ngari, ikaw nga leader, buntang kag Ginoo. Nagtuo mo malipay to magdala kag minana. Buntang tayo, buntang. Ngani masihon ka kasama ng mga tao. Iyuhon ka kasama. Di ka kaluyan sa gamay na lang. Sumako ko. O na si, paano? Gubot ko. Sinangka nga. Tapos buka kayo. Ako ko yung respetar ko sa gamay. Wako sa katundok nila. Kanahin nga. Respeto. Dili na. Wala ko niya. Respeto. Kung nasa respeto sa tao. Pero magbuhat ka niya kagpilyo gamay sala. Pagtanong bisa ko sala. Dawag mo ito dito eh. Ini siya ng sip-sip. Isip-sipan mo nga gadala ko mga babae sa Balay Rizal. Di man gadala ko dito. Product hani. Kunya, kaya kung ipakita, asawa nila mangkal. Naman na sila, kauban nito. Hindi ay wala kaya dito. Ulain man ang ilang interpretasyon. Perting sukuan, ako respeto. Atong babae nga namapahalang og sulong. Wala ko ato. Namapahalang sulong rin, lakaw ng sulong, pagpapaana, ayong tuliso. Usa sa 12 ni Mahal Ngari, tapos kutong, inikantang Mahal Ngari, gabulang mo sila. Kanta si Mahal Ngari, I love thee, tutong, Uli, ya, ingas mangirik ikaw, tiguwang na lang na. Ito, paghawid, anang sistay, bunal, ginamon at mumulong. Kaya, pinting, sunod-sunod ko ni Mahal Ngari, stingog, kaya ron yung mutapot mo, mujuin dito stingog, so si, ito, taka na mala kulingki. Pinting, suko agad, anak ko nga, pero wala, ito yung natandog na. Kaya, sumalas kasulatan ang mga mahal ko. Magapanunod sa iyo. Salo ko ka maagwak, gamay lang pan sibat. Ang taktika naman nga sa una, pag doon ay mabot, sunod na kasama. Ako, pag abot ako, wapay simana, ligo na yung kasama. Nga naman, tigas malngari, NPA niya na. Ha? Paano niya na? Sniper niya na din. Kay kontinuod na siya nga nidawat sa iyang Pangulo, lalo na, ilog na. Rana mo lang nga kasabang ng Pangulo na mo, bantaan, simpit, tingos na yung matautang ka. Pero kung lang mangkalan po, kay musukol ganin mo sa Pangulo, hindi mo taon. Musukol ng Pangulo. Rana karon na tudlo rin na mga rason na din. Sa ako na din. Yan ako hindi. Pag ako sibat, labot ng hubo sibat kami, ikaw rin tao. Gusto ka magtukod dito, magtukod dito. Inana. Ito si Mahal Ngari.
daghan ng tao diya sa una, di na mabalik. Kay, may gani kay ako, di man ko gusto ako nga masyadong istrikto. Pero dito yung nakatulong. Kaya di man ko natutugutan na kining mga tao daghan na kulang sa pamatasan. Kaya kato si Mahal nga Hari, wala itong mahanaw sa kalibutan. Ang mga tao niya, disiplinado, kanang lusi, mga gate, igani mo, pagtunaw ba na, ilang tao niya, pati, ito to kayo. Mo ito yung matraining sa mga tao na pusupos. Ay, tumikan na, sito kayo ito sa mga hari. Ayun, sulit, sus ako. Sulod na po diha, wapay simana ha? Ayun, kasama. Ay, iyang sugod na ni. Magkuhan mi dito, kaning round robin mi. Tapos naman po yung bubok mo dito. Awan mo yung bubok. Nakaibat po pa to. Tumbangan mo lang yung bubok. So, sa pagkisulta, kami mo inapundakan sa sala. Ay, ingon man siya, ang iyang katarungan, kamo may nahibalo. O man na sila kay balo. Kamo may nahibalo. Nya kanila lagi nga, murag tahor may murag amo yung party. Nasupol taga diha kinsa man mo taga diri may lumat ni kamo takboy ron dire insulto man nila mo na silang grupuhan diha kaya mahal na naman ito unay kuha na mo wala pero sus. Sige, alin na punta sa lima na to. Lain na punta lima, no? Matod pa nila, sulpot. Ato, isolasyon. Po. Ano, eh? Tanaw mo din sa sulpot. No? May gani? Tungin mo din sa sulpot. Kung mismo kami kagkaluwasan, wala ini sa sulpot. Wala na diya sa sulpot. Basta mag-iskot at kaluwasan, wala sa sulpot. Mga importante ginang hindi sulpot. No? Kaya ito kunong panitao mo, tinagis Bible. Una na itong basahon, diri sa Ecclesiastes 3:15. No? Ako sa kami pagsulti diri sa imprimatur. Ecclesiastes ang tanan nga nahitabo karon ug sa umaabot nahitabo na kana kaniadto gimbutan sa Dios nga magbalik-balik pagkahitabo ang nahitabo na. No? Muli sa imprimatur. Ang tanan nga nahitabo karon ug sa umaabot kami nahitabo na kaniadto. Munang history repeats itself. Gimbutan sa Dios nga magbalik-balik pagkahitabo ang nahitabo na. So walay bago. Ang kanang sulpot bago. No, di kani matuan eh. Matuan eh. Salamat mister. Arita sa King James. Ecclesiastes 3:15. Ano? Kadtong diha sa kanhing panahon ug kana nga umalabot pa
diha man sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios pag-usab at tumingagi na. So unsa may pangitaon sa Dios pag-usab? Kadtong diha sa kanhing panahon. O klaro, no? Ang ipangita sa Dios kadtong diha sa kanhing panahon, meaning naa diri ang atong kaluwasan. Wala sa sulpot. Busa ang atong pangitaon, unsa man ang naa sa kanhing panahon, aron dito ta mo inura. Hindi sila. No? Kasayon kayo. Atong husay ng binug-anay ba? Kay, wala man sa sulpot ng kaluwasan niya, sige sila ninyo nang kita sulpot. Kunya, ang ila, dili sulpot. Niguan ni sila sa 80th century. Basta 80th century, bago na. Karon, ato ko nung pangitaon kung unsa ning diha sa kanhing panahon. Niadtong pagpanggula sa mga Israelitas sa Ehipto, Ehipto na. Niguwa ang mga Israelitas nigula sa Ehipto. Niadtong tuig 487. Dili niguwa. Niabot sila sa bukid sa Sinai. Niadtong bulan sa Siban. Sa unang adlaw sa bulan sa Siban. Basahon sa Exodo 19:1. Pero di kita makaingon nga asa may Bible ana. Nga abot sila Siban. Sige. Basahon ha. Sa ikatulo ka bulan. Ano sa daw? Human ang mga anak sa Israel makagula gikan sa yuta sa Ehipto. Niadtong maong adlaw sa ilang pag-abot. Mindangat sila sa kamingawan sa Sinai. Ano sa daw sila ning abot? Sa ikatulo ka bulan. Unya ang pangutana, ang sunay ngalan sa ikatulo ka bulan. Asa mabasa? Ha? Asa na akong Esther. Akong tanawon, kung sa ngalan ng ikatulong ka bulan. Karon nga, dili tama ka. Esther 8:9. Unya ang mga magsusulat sa hari gipanawag niadtong panahona sa ikatulong bulan nga mao ang bulan sa Siban. Ano sa agani sila niabot? Sa ikatulo ka bulan. Unsay ngalan sa ikatulong bulan? Siban. Ora nga. Niabot sila sa uno sa bulan sa Siban tuig 487. Ayaw inag-BC. Kay mitag BC, parihar na sa gagama o history. Saan ay meaning sa BC? Before
No? Wala mahimong before Christ. Ay wala pa si Abraham na ana si Kristo. Ingon si Kristo, wala pa matao si Abraham, mauna ako. Ang pagka-Kristo niya ang ipasabot. Unang ang mga Hudyo wala kaapas, kay ilang tanaw si Jesus wala pa 50. Ingon ang mga Hudyo, wala pa man gani kay kalimaan ka tuig. Unya, miingon ka, wa pa matao si Abraham, ikaw na, mauna ka. Ya, sayo ba si Kristo ato? Wala. Nga naman, ang sumayitan ang Jesus. Ang iyang pagka-Jesus o ang iyang pagka-Kristo? Ang iyang pagka-Kristo. Sa ito pa, wala pa si Abraham na anay Kristo. Ang gitanaw sa mga Hudyo, ang pagka-Jesus, dili Kristo. Unang nanubag sila, karon ay balumay, nagiyawaan ka. Kaya wak pagani matao, wak pa kay 50 katuig. Nya, naingon ka nga, wak pa si Abraham mauna ka. Ha? Nagpakakinsa ka mauna. Muna nga, wrong ng BC. Kita mo apply ang word nga BC, kaya meaning ng BC, before Christ. So, sa ako nahimong before Christ? Nga ka ng Kristo, creator mo na. Universal God mo ng Kristo. Meaning nga ng Kristo, sugo. Kunya ka ng Diyos, sugo na. Mo gani nga, aron kita mahimong Diyos, mahimutang sama sa Diyos, mahimutang sugo. No? Kinanglan, mahimutang sugo. Kung sa may sugo, pagluwas sa mga tao. Diba, inong si Kristo, for God so loved the world, and He gave His only begotten Son, so that whoever believe in Him should not perish, but have everlasting life. Muna'y sugo anang Kristo. Muna'y sugo, muna'y Diyos, muna'y taha sa Diyos, muna'y misyon sa Diyos, muna'y misyon siyang pagka-Diyos to save the people. Luwason niya ang mga tao, mga kanang Diyos sugo. Mga kanang muabot sa kalibutan, ang sugo na to save the people. Luwason ng mga tao. Munang masuko siya ng mga hilo, ilikay niya ang mga tao sa kanang pagkaon ng mga daot, kay luwason man niya ang mga tao. No? Luwason man niya. Muna siya ang anak ng taha sa Ginoo. Karon, pag-abot niya din unsay gisulti sa Dios. Dayon ta. Og sa nakalakaw sila gikan sa Refidim, miabot sila sa kamingawan sa Sinai. Min pahamutan sila sa kamingawan ug didto ang Israel. Min pahalunan sa tubangan sa bukid. Og si Moises mitungas ngadto sa Dios, og si Kristo ang Dios nagtawag kaniya gikan sa bukid nga nagaingon, sa ingon niini ikaw magapamulong sa panimalay niya ko ug sultihi ang mga anak sa Israel. Kamo na nagpakakita sa gibuhat ko sa mga Ehiptohanon ug giunsa ko pagdala kamo sa ibabaw sa mga pako sa mga gila ug gidala ko kamo nganhi kanako. Pusa karon kung kamo magapatalimo gayud sa akong tingog o magabantay kamo sa akong tungod nang kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kinakaliwat-an sa tanan mga katawan kay ang tibuok nga yuta ako man. Ug alam kanako, 6, kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote. Unsa gani ni? Unsa in English anang gingharian sa mga saserdote? Kingdom of praise. Saon na ko sa English. No? Masahon dito sa English. Exodus. Ra. And ye shall now therefore, if ye will obey my voice and keep my
covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me, above all people. Sama ni? For all the earth is mine. Tama ba na? Takot mo nito. Otro. For all na nino? For all the earth is mine. And ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. Now therefore, ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. These are the words thou shalt speak unto the children of Israel. Sa ito pa mo ipasulti, mo ipasanyaw sa mga tao. Kung sa kung ipasanyaw, they are the kingdom of priests. Matod sa Ginoo, matod diha, alang kanako kamo mahimo nga usa kaging harian sa mga saserdote. Kung saan na ito ni pagsabot? Masabot na ito, nga katudaing panuna nga mga anak sa Diyos, kaliwat ni Abraham, ang title ato, Kingdom of Priests. Nasabot? Ye shall be unto me, ang God, a kingdom of priests and a holy nation. These are the words thou shalt speak unto the children of Israel. Tama ba to? These are words naman to. These are the words thou shalt speak unto the children of Israel. So, klaro kayo, tataw, na ang title sa mga anak sa Diyos is Kingdom of Priests. No? Meaning, mauni ang naa sa kanhing panahon. Dili, di malayos. Diba? Now, atong i-check. Nagtukod ba yun ang Diyos o Kingdom of Priests? E di ra ba maluwas ng mga sulpo? Matod pa nila? Ha? Nagtukod ba ang Diyos o Kingdom of Priests? Yes. Katibayan, nagbuhat og saserdote ang Diyos sa laray ni Levi. Dito kang Aaron. Pag namatay ni Aaron ang iyahang sutana, gipasud siyang anak na mo si Eleazar. Pag namatay ni Eleazar, kinsay sunod, gipuli iyang anak magkasaserdote si Finis. Na, no? P-H-I. Dayon? Finish. English na siya. Sa English na? Saya, English na rin. P-I-N-E-S. Double N eh? Anak. Sa Bisaya. Bisaya ka, Bisaya. Sa isang ng English. Gidjor na. P-I-N-1. P-I-N-E-E-S. Ano na double E mo na yung ma? Double E.
Naik siya, naik siya. Huli niya. Naik siya. Naik siya. Sunod. Pagkamatay ni finish, ang iyahang anak mipuli pagkasaserdote mo si abiso. Okay. Pagkamatay ni abiso, mipuli ang anak ni abiso pagkasaserdote o pagka-priest si Boki. Boki, no? Lubon si Dayon ay. Pagkamatay ni Boki, nipuli ang anak si Uzi. Lubon si Dayon ay. Pagkamatay ni Uzi, nipuli ang anak na si Rayas. Si SJ. Pagkamatay ni si Rayas, nipuli ang anak pagkasaserdote mo si Mirayo. Oh. Ano yung meaning? Ano yung spelling of Mirayo? Pagkamatay ni Mirayo, kinsay sunod? Si Azarias. Azarias o Is? Azarias. Pagkamatay ni Azarias, ang nipuli, Amarias. Lagi mga saserdote yun, ha? Pagkamatay ni Amarias, si Achito. Pagkamatay ni Achito, si Sado, ngunit gabihog ni Haring Solomon. Pagkamatay ni Sado, si Salom. Lumulin. Pagkamatay ni Salom, nipuli si Hilkias. Pagkamatay ni Hilkias, yung anak si Rayas. Pagkamatay ni si Rayas, yung anak ni Puli si Isras. Mga mga saserdote, hangtod, gikan ni Aaron hangtod sa pagkabihag sa Babylonia o ngadto sa pagpamuli nila sa Jerusalem. Naadiri si Esdras, si Nehemias, dayon nato diha si Joshua. Mauna siya, unya ang gobernador si Zorobabel. Asaan ay Asarias? Dumaman yung Asarias, no? Si Rayas, Azarias, then Islas. Si Rayas, dayon, Hilkias, then Azarias. Hilkias, Hilkias, then Azarias. dayon, Asarias ni. Azarias. Si. Dayon si Rayas. Dayon Esdras, Nehemias, Joshua. Naadyo yung mga saserdote, no? Klaro, hindi kayo. Mao nga, katong gingharian, ika ni Saul, katong gingharian nga ang mga huwis pa may nagdumala, mga maghuhukom sama ni Otoniel, Aon, Deborah, Gideon, Tola, Jair, Jepte, o kaya naman i-memorize ni mga tawanan na agad yung debate. Jepte, Ibsan, Ilon, Abdon, Samson, Huel, Abya, waka ni na na kamao. O niya, sunan ninyo niya. Kaliwatan, no, gikan ni Adan. Adan, Sip, Enos, Kainan, Manilil, Harid, Hino, Mutusal, Lamlamig, Sinue. Sem, Arpaksad, Sala, Heber, Pilig, Rio, Sirog, Nakor, Tari, Abraham. Isaak, Jacob, Hoda, Paris, Isrom, Ram, Aminadab, Naasun, Salmon,
Boos, Obed, Isay, David, Solomon. Wala ko yung kopya ha. Alam na niyo. Roboam, Abia, Asa, Hosapat, Horam, Usias, Utam, Akas, Hezekias, Manases, Amon, Hosea, Sikunyas, Salatiel, Solobel, Abiud, Eliakim, Asor, Sadak, Akim, Eliot, Eleser, Matan, Jacob, Jose, Jesus. Kaya ninyo? Di ba pinita? Basta kaya na ninyo. Nga bihagay, gubanay simbahan. Gubanay simbahan. Lang-alang nga. Binuang mo ng batihay na nga. No? Binuang na nga. Inikapil din. Ano man ay gihapon mo? Sa mga pagkahibawan nga buk-buk mo. Nagbarog naman mo gihapon. O kami po mapil din ninyo. Sa mga pagkahibawan sa mga tao nga buk-buk ni. Nagbarog mo gihapon ng simbahan. May nanggumanay. Ha? Pulpukay yun. Dinis Pilipinas. Kinana ba? Sukot ka na ilang sa tupi po. Nasigdili. Ako lahat ko tayo na. Ano malay mapili? Makabuno ko itong mailok sila. Kasi, bumbagin namin ang simbahan. Ay, ako ba, kasukan man na yun ako. Kaya may itong pirmado ni Presidente, pirmado sa abogado, nga og mapildi nato both side, ang mapildi nato sa itong debate, bubanay kita simbahan. O yun man mo anay, napildi man mo, inyong hindi malas, at guba din na yung simbahan niya na. Ano ba? Kung kami po'y mapildi, akong tiging lois na mo, manay yung ihila ko lang sa tago, ang na lang tag ihila sa tago, guba yun. O ano, diba? So, tana o begani kapiyong. Ipalo na kung usulod sa mga utok ni matuhanan. Kung ingani ka Biblia, referensya, dapat ang imong basahon sa referensya na sa Biblia. Kay Biblia mag-referensya, dili kay referensya wala sa Biblia. Tuod na ba sila o ba? Dala kong siging-siging ba? Di na siya referensya, diferensya na. No? Biblia ang niya diferensya. Kaya may gani kag Biblia ang reference sa ato pa gipamatudan ang Biblia gipamatudan sa referensya. Pero wala sa Biblia yung isulti. Wala na sa referensya, wala sa Biblia, adi na siya referensya. Diferensya. Ha? Ayun nga itong topic, kasi topic na to. Padayon tani, aron mo mani. Diba, kanang sulpot, dili maluwas. Karon, kinsa guys, sulpot aning pumahan na yun. Ang kingdom of praise, hintukod sa Ginoong Amahan, sa Diyos ng Amahan, pagbuha ka din sa Ehipto, dito pa sila sa bukid sa Sinai. Wala pa makatunog sa Kanaan. Diba, klaro kayo no? Exodo 19:1 hangtod sa 6. Tayo tayo bumalik. Exodo 19:1 hangtod sa 6. Klaro kayo gisulti dia. Ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. Basahon ko nato diri sa imprimatur. Yun sa kung pagsulti dire, no? Imprimatur. Ini budlot ini lang mataros ka buhay. Manghino ginagalimutaw nila ron kasuko. Wala giingon nga ang masikon laging talo. No. Sa unang adlaw, laro gi kay dire no? Sa ilang Bible no? Dito sila nga asa mabasa sa Biblia, unang pitsaon sila niya po. Na silang Biblia, asa ato wala gani. Pero na ilahag bukang gyud pre unang adlaw. Lisod unang adlaw ya dikit sa uno. No? Kasi nang ilang unang adlaw pitsa 10. Lisod por. Labaw pegi samot na. Na diferensya na yun na diferensya. Sa unang adlaw sa ikatulong bulan, diklaro yun. Sa uno sa Siban, sa unang adlaw
adlaw sa ikatulong bulan sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, niabot sila sa deserto sa Sinai. Nibiya sila sa Refidim, ug miabot sa deserto sa Sinai, ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moises mitunga sa bukid aron makikita sa Dios. Di makita ng Dios. Nya si Moises din tunga dito makikita ng Dios. Nya ingon sila Dios makita. Nya si Moises niya to para makikita. Diri kita diferensya, di na diferensya no? Diferensya. Laro ta. Ako, suko ni sila ay maglaro na ta. Kasi ganing ituan ninyo. Bangan pa ganing mo na ko. Daghan ang mga tao niyo. Sunod. Gitawag siya sa Ginoo dito sa bukid sa ugiingnan. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob, ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon. Kun maginawa ni. Og kun giunsa ko kamo, amo lagi. Og kun giunsa ko kamo pagdala nganhi kanako sama sa pagdala sa agila sa iyang piso diha sa iyang mga pako. Kung magpasinugtanon kamo kanako ug magtuman sa akong sugo na mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok nga kalibutan. O kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ug ingon nga mga pari. Usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang igsulti mo sa mga Israelita. Sa igsulti, mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Mo na nga kingdom of priests. So, mo na ang kaniadto. No? Klaro kayo nga mo na ang kaniadto. Ang kaniadto di ay is kingdom of priests. Mo na kaniadto. So, kanang niguwa sa 18th century, mo na dapat tao bulong piso ay sulpo. Mao na isulpot. Kani mo isulpot? Kanang niguwa og 18th century. Dili kay pasangin na og sulpot ni. Kunya ang ilang tanaw na ano sa lang niguwa. Mo man lagi mo niguwa sa kuan bagura man mo. Tanaw na to nganong bagura ta. Di ba? Ang Ginoo ang maguna mga mini. Mini nung maguna. Dinala ang yangalan mga mini kung tumutulua. Siyempre, ang Ginoo ibalik sa ulahi sa mugwa. Dili kay bunanganong inani mo din. Kanang kingdom of praise, ang mga tao diri nakasala. Ang mga Israelitas nakasala mo gipalit ni Kristo para mapasaylo ang mga katawhan ani iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo, iyang ipakamatyan dito sa cross. Nga naman, inani ang istorya. Ang mga Israelitas kani ang balaod sa kingdom of praise sa unang panahon sa wala pa magpakatao si Hesus Kristo, kanang makasala ani ang ilang sala kaliton sa dugo sa karnero. Mao nga ang balaod ani sa una maghalat sila nati nga laking karnero ug ang magpatay ug mao ang mga saserdote. Katong pinaka high nila, katong pinaka taas, pinaka leader. Mo to'y magpatay. Kani mga high priest ni ha? High priest na.
Di na sila mga yano. Kani yano rin eh. Kani yano rin eh. Anak mga high priest na. High priest. Mga taas na sila granggo sa ilang pagkasaserdote. Ang mga saserdote, maoy magpatay sa karnero ug ang dugo ilang isabling sa halaran para mapasaylo ang mga nakasala batok sa Dios sa kabalauran anang kingdom of grace. Karon kay niabot ang panahon nga si Kristo mahimong labaw ani. Mahimong labaw. Katong Diyos yun. Kaya ang wa man ni mo labaw si ikon diha kay si Aaron man. Si Aaron man mo ilabaw diri. Mo may pinakahit nila diri. Ang Diyos aning panahon na ga dikta sa mga high priest, sa mga labaw. Karon sa kadugayan na ani panag-iyahon sa Diyos kaning mga tawhana. Nga siya gyud physically ang muhari. Mao to nga ang pulong nahimong tao ug ang tao mao si Kristo. Tawa? Ang pulong mao ang pulong mao ang Dios o ang pulong nahimong tao. Sato pa, ang pulong mao ang Dios. Dios ang pulong, no? Ang pulong mao ang Dios o ang Dios mao ang pulong. Ang pulong nahimong tao. Sato pa kaning tao mao na ni ang pulong nga mao ang Dios. Sato pa mao na ni siya ang Diyos. Ang Diyos, tao na. Wa pa ninyo ni? In the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word was God. Sa sinugdan, mao ang pulong. Ato ngayon ba ni ha? Yohon tanin. Sa sinugdan, mao ang pulong. O ang pulong uban sa Dios. O ang pulong uban sa Diyos. O Dios ang pulong. O Diyos ang pulong. Ang pulong nahimong tao. Ang Diyos ay pulong. No? Sa sinugdan, mao ang pulong o ang pulong kauban sa Diyos. Ay natural, di man na pwede nga, ibulang ng pulong, tingog. Ikaw kuno, pwede ba kakanay mong tingog, ilain, di na ka mong tingog. Kaya itong isiparin ng tingog o kanang Diyos, di na na sila, ay na may rebate na ni si Iglesia Manalo. Ang unsa to, ang pulong kauban sa Diyos. So, ang pulong kauban sa Diyos, hindi na sila. Ang pulong kauban naman sa Diyos, tao, nuya. Pero di na iba. Kaya hindi man kuno Diyos kung pulong. Kani, bibiyaan. Kaya ato rin mag-focus sa itong ang pulong kauban sa Diyos. Kumbaga, inani ba, pwede ba dahil nga kanang imong pulong, ibulag nimo? Ha? Pwede na? Imong pulong, ibulag? Ibulag nimo muna ang pulong kauban sa Diyos kay kanang pulong mo ay kadala gahom sa Diyos. Munang Diyos mao ang o Diyos ang pulong. Karon unsa may nahitabo aning pulong? Ang pulong nahimong tao. Unya, sa ato pa kay ang Diyos mao maning pulong. Unya ang pulong nahimong mang tao. Sa ato pa, kanini ay Diyos nahimong tao. Pasabot? Ang Diyos mao ang
pulong. Kanya ang pulong nahimong tao. Sa tupakaning Diyos, tao na. Kaya ang Diyos o ang pulong, usaraman. Di ba? Ang Diyos o ang pulong, usara. Kay ang Diyos mo man ang pulong. Karon kay kaning pulong nahimong mang tao, sa tupakaning tao o kanang pulong, usara. Kunya kay kanang pulong bang Diyos usaraman. Sa ato pa, kung ang Diyos mo ang pulong, kunya ang pulong nahimong tao, sa tupakaning Diyos mo naning tao. Tao na siya. Dili na siya pulong. Makita na siya. Kinsa man nga tao? Si Kristo. Di modo, kadto na ang Kristo nga nisulod dito sa lawas ni Jesus. Mao to ang Dios. Unya kay siya may labaw nga saserdote ani. Aning mga tawhanan ng Israelitas para mahimo siya nga labaw kinahanglan gyud mahimo kinsa tao. Mao nang nibuwa dahil siya nga labaw, mahimo dahil siyang hari anak ng kingdom of grace. Kay mahimo man siyang hari aning mga babanat. Mahimo man siyang hari aning buka, aning punduka sa Dios. Ang pangutana, nakabuhat ko si Kristo? Wala. Nung si Kristo, ikaw mo si Pedro sa ibabaw ni ining bato. Kani? Unay bato. Mabasa sa Unang Korinto 6:4. Nga kanang meaning anang bato, Kristo, basahon. Unang Korinto 6:4. Og silang tanan na nagpanginom gikan sa maunang usa ka espirituhanong ilim. Oh. Kay sila na nagpanginom man gikan sa bato nga minulot kanila. Oh. Og ang maong bato mao si Kristo. Unang Korinto 6:4. Klaro. Mao nga pag-ingon ni Kristo sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Sa to? Tukuron ko ang akong iglesia. Sa to pa, kanay mahimo na ning katawhan ni Kristo. Unsa may role ni Kristo dili? Hebrewhanon 9:11 basa. Apan sa pagtungha na ni Kristo ingon nga labaw sa sacerdote sa mga mayong butang na nanagpangako. Kanina ay role ni Kristo dire labaw. Labaw sa sacerdote. Meaning, pangulo sa mga sacerdote. Di ba? Karon kaning mga tao nga nasakop ni Kristo diri, unsa man ay mga si Kristo ra ba ang saserdote? Ha? Si Kristo ra ba ang saserdote aning iglesia? Kay ang role ni Kristo diri labaw nga saserdote. Di sa to ba kung labaw siya nga saserdote, doon na kayo mga saserdote sa ubos. Naa ba? Dinadayag, Kapitulo 20, versikulo 6. Sige. Dinadayag, Kapitulo 20, versikulo 6. Hulahan ug balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon nini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Inunuwa sila mahimong mga saserdote sa Dios o ni Kristo. Kita mo? Pagkaniya maghari sila sa libot. Sila mahimong mga saserdote sa Dios. Mahimong kingdom of praise o ni Kristo. Sa laktod na pagkasulti, kanang iglesia o kingdom of praise is the same. Bana nyo? Mahimo silang mga saserdote sa Diyos.
o ni Kristo. Buti pa sabot, the kingdom of Christ, mao ang iglesia ni Kristo. Muna yung role niya diha, na kanina ay mubuwa sa kalibutan is kingdom of Christ. Kanang iglesia nga, giingon diha nga, sa Matthew 16:18, painus 19, ikaw mo si Pedro niining sa ibabaw niining dakong bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Unsa ang iglesia? Mao ang kingdom of Christ. Nga naman, kay si Kristo ay kanan ay maluwas, blessed and holy is he that hath part in the first resurrection. On such, the second day, hath power. But these shall be praised of God and of Christ, and they reign with him 1,000 years. They reign with him 1,000 years. They dili years. 1,000 rin. Kanang kilometers. Kasi na po mga buka. Meron. They reign with him 1,000 years. 1,000 Roman years. Karon. So, klaro tayo, no? Nga ang naaday sa kanhing panahon, mao ang kingdom of Christ. No, karon sa isumbi sa Ecclesiastes 3:15. Katong diha sa kanhing panahon, unsay na sa kanhing panahon? Kung kanang umaabot pa diha na sa kanhing panahon, o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong mingagi na. Unsa may mingagi na? Unsay pagitaon pagbalik? Buha ko lang. Ang pangutana, asa mo buha? Asa mo buha? Sa Roma, sa Pilipinas. Tanaw na to. There is another, kung ano po, busay na po. Diba, ang tahas ni Kristo ani, yan ibalik ni sa trono ni David. Ay katong trono ni David, kingdom of Christ na to. Mga dili sila kabubuot, nga dili dihugan o saserdote. Nabay na himong hari sa Israel na dili pinagdihog sa saserdote, wala. Puro din sila dihugan sa saserdote sa gawas atong dito na nila ni Jeroboam, Abia, dito Asa, Usapat, wala na to. Wala na gidihog. Ilog na lang to sila. Ang mamatay, puli rin siyang anak. Pagkamatay siya man, puling anak. Wala na to dihog-dihog. Pero gikan ni Saul, David, o Solomon, dihog lang sa saserdote. Pero gikan ni Roboam, wala na to dihog. Wala na kay si Ahiyas, manalag na ang to. Roboam din, Abia, Asa, Usapat, Huram, Usias, Hutam, Akas, Ezekias, Manasis, Amon, Usias, Wakas, Wakin, Sidikias, wala na ganihog. Kaya bisan ganing si Sidikias, ginamba na nga hari ni Nabucodonosor. Pagkamatay ni Usias, si Wakas ang gihimo nga dinihog kunta aw kaning gipuli sa mga Israelitas nga may mong hari, pero niguwa si Paraon Nitsaw o gipabilanggo dito sa Ribla. Mao to nga gigama nga hari ni Paraon Nitsaw si Joaquim. Pero napatay ni Nabucodonosor. Dahil nipuli si Joaquim, ni surrender ni Nabucodonosor, nipuyog si Babylonia. Mao to nga si Nabucodonosor nagbutang kang Matias nga hari sa Jerusalem. Nang andir niya ang Jerusalem. Si Matias, dianisdan sa ngalan nga Sidikias. Nang dili na to sila mga dinihog. Ang mga dinihog, gikan ni Saul, David, Solomon. Ito yung mga dinihog sa Kuan, sa sacerdote. Upgrade, mga kardinal, mga bishop. Ay, lisod kayo. Sa ako man na karon. Hindi mo ka makuha ni. Upgrade yun.
abangan kay pamipiling upgrade. Ano di mo matuon ka ng mga defender ko ng kamo to kung mo defender? Ha? Luoy kayo mo, matuo mo na nila. Asa ni kutukan niya? Anong ni kasulod niya? Bugal-bugal noon, tunti na sila. Bugal-bugal, yaga-yaga. Nung ka nga sa utok. Anong puntuha? Ang sulpot, may kaluwasan, kasi sulpot na toron. Ha? Ang kingdom of Christ, di tungkol ni sa Diyos, panahon pa sa pagbuwas sa Espiritas. Anong kingdom of Christ? Ingon na yan siya, nakabasa lang mo kingdom of Christ, itukod na ninyo. O niya, kaya nga mo mabasa, hindi mabasa ka. Ha? Kung ang Biblia, itong pahukmon, ang inyo, mabasa ba sa Biblia? Kung sa may mabasa, Iglesia. O Iglesia, mabasa. Pero inyong title, karon, sa inyong title. Ato mabasa niya. Amuha, mabasa man. Word for word, litra for litra. Inyo, mabasa. Ay, nikatak-atak na ako sa messenger. Nilang paningan din ako kay Mulawan. Nakalang eh. Ay. Karon, kung sa may nitabuan eh, natukod ba ni sa Israel? Nabalik ba ni? Wala. Ang tahas ni Kristo mo ni iyahang itungtong sa baga. Isaiah 9:6. Alang kanato ang sa batang lalaki matao o ang kagamhanan kingdom of Christ igatungtong siya nga baga. Wa na matungtong. Wa na matukod niya dito kay gipatay siya. Kung sa may gihimo, gikuha o gibalhin sa usa ka nasod. Dire sa imprimatur, doon sa pagsulti ni, ihatag sa mga tao. No? Tindayo nga kay diferensya na ihatag mo sa mga tao. Pero madaktan na gihapon, bisag sa mga tao gihatag. Si Jesus ningon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa masulatan? Ang bato magisalikway sa mga magtutukod kay kuno walay kapuslanan. Nahimo-hinoong bato nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo. O kahibulungan gayud kini. O gidugang pagsulti si Jesus. Busa sultihan ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo mga panalangin, wala na nila. Mga panalangin man sa paghari, ihasta ang paghari, wala na nila. No? O ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og mga maayong bunga. Sa laktod nga pagkasulti, wa man ing nga nasod, pero wala na gid nila kay pagkakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa mga tao nga magahatag og mga maayong bunga. Wala na sa Israel. Tuan na ni sa mga tao nga magahatag og mga maayong bunga. Karon diri sa King James Version, unsa man na siya nga, yun sa man pagsulti sa King James Version. Jesus said unto them, did ye never read in the scripture, the stone which the builders rejected, the same is become the head of the corner. This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Therefore say I unto you, the kingdom of God. Anong kingdom of God and kingdom of Christ? Ye shall be unto me a kingdom of praise. Ngunang kingdom of God nitong Israel, kay gingharian ng tos mga saserdote, ginama na sa Ginoo, is taken away from you. Is taken away from you. And given to a nation. Bringing to a nation. Giving to a nation, bringing forth the fruits of Christianity. Yan. Ihatag ang gingharian ng kingdom of Christ sa
ka nasod nga mamunga sa mga bunga ini. Karon, unsa may ngalan sa nasod nga hatagan? Pinasikat sa balaang kasulatan. There is another na punta nga Husay. Medyo hang imasteral ninyo niya. Kaya, muna na ba'y 50-50 mo ani mag-apply? Ayan na mo apply daw o mga sweldo ko ninyo daw. Ha? Sa to gingon, ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Mamunga sa Kristo ang pagtuo. Karon si Kristo niguwa sa ika-5 millennium. Ang kalibutan 7 millennium lang. Sa to pa na ay 2 millennium na lang ang kulang para makumpleto ang 7 millennium. Ang pangutana na ba ning 2 millennium sa Bible? Sa Osias 6:2 kung basahon. Tapos sa duha ka adlaw ipahiguli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulong ka adlaw kita pagabanghaw niya o kita magapuyok sa iyang atubangan. Tapos sa duha ka adlaw ipahiguli niya ang atong kinabuhi. Ipahiguli ang atong kinabuhi. Sa ikatulong ka adlaw, unsa man? Kita pagabanhawon. Di na ay formula niyo. No? Kano sa ang pagkabanhaw? Sa ikatulong adlaw kita pagabanhaw. Karon dili man ni maisip nato, lunlon lata adlaw ato muna naon. We will another adto na punta sa lain nga kaning sita sa Biblia. Pangitaon na po nato unsa may katumbas ani nga adlaw. Unang Pedro o ikaduhang sulat ng Apostol Pedro 3:8. Sa may isulti sa ikaduhang Pedro 3:8, mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta nining usa ka butang nga tinuod nga alang sa tao ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Yun sa pag-istorya ko, no? Ang usa ka adlaw sa Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig kanatong tao. Dinay formula ang Diyos. Wala pa kabalos formula, di ta sinugo. Na may formula, sa aming pagkasulba na ni Bible, kung may formula. Bible is a solving problem. Once na solving problem na isulbat, sa aming pagkasulbat, walay, sa aming pagkaanla ka na, walay formula. Kung nagitagaan kag formula, 1 day equals 1,000 years. Duha ka adlaw man sa ato pa, duha ka libo ka tuig kanatong tao. Sa ikatulong ka libo ka tuig, naadiha ang pagkabanhaw. Karon, na kay formula ka duha ka adlaw, duha ka libo ka tuig, imo na pong pangitaon ang uno ani. Mangita na po kas uno dahil sila. Imo manang, imo manang. Saan padadaan mo nas Ginoo magtutudlo dili? Ato din nga naon ng tao. Ora din niya ito ang kakayahan. No? Study yan. Mapunta na ngayon nga matuo na sila. Study, open-minded para makatabang mo. Kay nora na ito ang panindigan na imo ra man na.
Ano sa day gusto ninyo? Kanang panganod mo kung magtao dire, di mo tudlo ninyo. Ha? Dili mo na mahimo. Kay si Kristo may buwang nga tao, nga physical na preha nato. Kanya dili kay nagkina to siya murag ang iyang lawas ani murag fluorescent nga musiga-siga. Tao ra to siya preha nato kay gasiga-siga to ay paningala man akong Pilato. Paningala man to sa mga hari dito sa Israel. Hadlok to sila to kay kasing-kasing buwa pas lughan din na nakila-kila na murag alas 3. No? Murag adlaw na ba? Murag papig hapon. Kung na nakita dito sa Israel, hindi sa may ganang patay. Ha? Pero sa may lang nakita, pati kay naong, huwag hilamos. Kaya nga naman, ipon man si Jesus sa mga way pagginaw. At itong mga tao maniningil sa buwis mga walay pagginaw. So, dito naman siya ni Kuan. Kaya mara may magtuon niya. Mara may magsunod-sunod niya kay mga taon man. Kung magbuhat man siya magic, sige buhat ko magic kaon. Sabang nila na, nanawin ka ba na, yan naman si Jesus na di siya. Buhat ko magic. Buhat si Kristo panalangin. Hindi lang makakalimutan yung putang yung lisod yung kalimutan ninyo kung di ka magtuon ani. Kabahungon gina yung moto. Ay nani na. Magitaon ni mo uno para makita ni mo kung nasod nga giingon ni Kristo nga magapamunga sa mga bunga niini. Tanaw din nato tinuod bang na bunga. Ang uno ani 457 BC. Anong imbis na matagbigatin 457? Kay mao man ni ang pagka-restore sa Jerusalem. Na-restore ang kingdom of praise. Kay namuli ang mga Israelitas dito, pagbalik nila dito, nagbalaan ug balik ang mga Israelitas. Nagpasting sila, dahil ilang gibuhat ang mga tulumanon, katong nabiyaan nila tungod sa pagkabihag, katong mga tulumanon, mga kasubuan, ilang gibalik, pagbalik ang ikapito ka bulan. Dayon nagbuhat sila, nagbalaan sila balik sa mga sacerdote. That's why na-restore tong kingdom of praise. Kingdom of praise tong na-restore. Kingdom of praise may pinitaon na to. Maingon man ang Diyos. Katong diha sa kanhing panahon. So may diha sa kanhing panahon? Kingdom of praise. Kung ka na ang malabot pa, so may malabot. Nga nang mo man na yung malabot. Kay diha na sa kanhing panahon. Siya, kanang diha sa kanhing panahon, kung kanang na umalabot pa, diha man sa kanhing panahon. Klaro kayo, no? Ang nasa kanhing panahon, siya nasa kanhing panahon, mao na siya umalabot. Diha sa kanhing panahon, o ginapangita sa Diyos pag-usap. Kadtong ningagi na. So may ningagi na. Kingdom of praise. Ewa, ikaw man ningagi sa Israel. Ala ko ka na ilang bundok may ningagi. Ha? At kung sa ako, nung mabasa sa inyo, hindi mabasa ang Biblia. Hindi man mabasa. Biblia ba itong basihan? Hindi mabasa na inyo. Ngayon mong tinuod. Kami nga mabasa. Huwag kang mo yung bitinood. Focus na. Kana inong inyo nga litra po litra, dili mabasa, may inong yung tinuod. Nya kamo nga litra po litra mabasa. Mangita og bigel kay dili tinuod, kay inyo di tinuod. Bot ninyo. Sa maila ra ninyo. Kami na pwede sultin na sa maila ra ninyo. No. O karon, may kung pagitaw kisa sulpot. Karon. Na-restore ang kingdom of praise. Mo kini tinuod sa tuig. Kunya kay wa man ni nabalik sa panahon ni Kristo kay gitagalan ra ni og 49 years. Yung sa pagsulti. Bosa hibalungi og sabta. Pagmula sa subo, pagpahiuli o pagtukod sa Jerusalem alang sa Visayas, ang prinsipe
Mapito kasimana. O 7 times 7 equals 49. Mura na. Pagkahuman ani, gitugyan ani sa mga karni, gitugyan ani sa mga saserdote nga maoy mo patay sa karniro nga mao si Hesukristo. Kaya ang tagna sa Daniel dito, kantuman kung duha kasimana ang Mesyas kagapatyon. Ang kamatayon niya para tapuson, o ang kamatayon niya para ihalad alang sa kapasayloan sa mga sala. Unsa nga sala? Kadtong mga sala sa una nga kung makasala sila palaon, tabunan, pinaging dugo sa mga karniro. Ang magpatay sa saserdote. Usa ang mupatay anang nating karniro mao ang mga saserdote. Kunya kay kung sa role ni Kristo, nating karniro nga laki. Usa ang mupatay niya mga saserdote. Unang paggawas niya dito sa kubangan ni Pilato, ingon si Pilato, kinsay gusto ninyo nga akong buhiyan? So may tubag. Si Barabas, may tubag sa mga tao. Anong nakasinggit na to sila? Ay gimiting sa mga high priest, sa mga kadagpuang saserdote. Ay nahibalo sila nga si Herodes, magbuhig piniriso niya si Jesus ilang buhian. Ay nahibalo man si Herodes, nga walay sala si Jesus, o ang ilang gisampa nga kaso batok ni Jesus, tungod sa ilang pagkasina. Nasila sila ni Jesus. Hindi nila matukib ang kaalam ni Jesus. Munang ilang ipapatay. Pero dili ito mabasol. Sila yun ang mupatay, kay sila mang mga saserdote, mo'y mupatay sa karniro nga halad, ang dugo sa karniro, halad sa mga nakasala. Sabot mo. No? Unang mga saserdote ang ipatay. Ni Jesus. Dili kay ang Roma. Roma ko na nipatay sa ilang utok. Roma di ay may bisugo. Mga Romano dito magputol sa ulo sa karnero nga ang dugo mo'y magdala dito sa istablik dito sa halaran. Naperting rahita yan sila. Amo ni Espiritu Santo. Ang gasugo sa mong Ginoo Espiritu Santo. Espiritu Santo yang gapatay ni Jesus Roma. Asa man Espiritu Santo ha, nawa man lagi kasabot. Kung sa role ni Jesus, nating karnero. Nga ang iyang papel, ang dugo niya, mabitara, sa tunga-tunga sa simana, iyang pahunungon ang paghala. Kay siya mo isumpay, paghunong na, siya mo isumpay. Ang iyang kinabuhi, ang iyang dugo, mo'y mutabon sa sala, nga unta ang mga dugo sa karnero mo'y mutabon sa sala, nga ang magpatay sa saserdote. Busa ka nang mupatay ni Kristo sa saserdote kay siya mao ang puli sa karnero nga patyod sa saserdote tungod sa kapasayloan sa sala. Nya Roma di ay. Kaning nagsinggit karon nga Roma nagpatay, munay mga bulaang propeta. Walay dalawasan, impierno ang gahulan nila. 6 feet below the ground. Asa lang mo to? Ngayon sila, sinugo sila sa Ginoo, sa nila lang Roma. Wala sila kasabot. Nga mo nga si Jesucristo gipatay. Kung gipatay si Jesucristo, kung nakasabot sila nga ang kamatayon ni Jesucristo, ang rule na dito, nating karnero malaki. Kunya, kisay mo patay sa karnero malaki? Mga saserdote. Muna'y mo patay. Munang ang patay ni Jesucristo, mga saserdote. Mutoy gasubo atong mga tao nga pangayuan ninyo si Jesus. Yung si Herodes, alam ninyo, kinsa ang gusto na kong buhian. Ingon po mga tao, si Barabas! Si Barabas! Kunya, kaning si Jesus. Ilansang sa krus! Ilansang sa krus! Maninggit ang mga tawanan, kisay gasubo. Mga saserdote, kay gimiting sila sa mga kadagpuang saserdote.
Manalino na yan si Jesus. Amahan! Pasayloa sila sa ilang mga sala. Kaya wak sila masayaw sa ilang dibuha. Kaya wak sila kay malo na ang role niya nating karniro. Nga ang iyang dugo itapon sa mga sala na ang lupatay ang mga saserdote. Wak kay balo itong mga saserdote. Nahibalo to sila, lupatay mo ito. Lupatay to sila nga, ginoo to ilang patyon. Busa, dili, Roma ang napatay. Kamu, kamaon na kamong norte na. Ha? Tulog ka. Kamu mo manunte? Skill lang saya lang tayo. Kamu manunte na. Muna itinuod na. Mao nga ibo dahil ni isipon, 10 minus 7, 3. 4, 5, 1, 15. Unsay libuha diri nga nasod? Pilipinas. Nga dahil sila, imo raman ang kaugaling mong interpretasyon. Interpretasyon din ako ng 1543 ng 18. Nga gihingandan man ang atong nasod sa ngalan ni Pilipinas. Meaning, tuloy, Mayo 18, 1543, pag-abot ni Roy Lopez de Villalobos, siya interpretasyon din ako na. O, sa kaling sa kabana. Ihatag sa usa ka nasod ng mamunga sa mga bunga nini. Kung sa may sunod ng history, niabot si Miguel Lopez de Legazpi sa 1565. Pagka 1568, ang anak ni humabon nga si Haring Tupas ni Dawat pagka-Kristiyano. Ibunyagan ni Father Jigo de Herrera Marso 21, 1568. Kung sugod na ng panahon na, wala na'y bugto ang pagkahimong, wala na'y bugto ang mga misyonaryo dito sa Pilipinas. Hangtod ng Pilipinas na dibilog sa pagka-Kristiyano. Bosa ni buwa tayo din ari mo buwa ang kingdom of praise. Dili din. Manuka dahil sa dapitan tayo. Anong trademark ang kingdom of praise? Sa may trademark? Trademark? Ha? 415 may trademark. Kaya kanang kingdom of praise, mga Israelitas. Mato sila. Ang alang kanako, kamo mahimo, kamo, kisa man ang kamo. Mga Israelitas. Mahimong gingharian sa mga saserdote. Ye shall be unto me a kingdom. Usa ra yun. Mahimong usa kagingharian sa mga saserdote. Kadtong diha sa kaning panahon, ug kanang malapot pa diha sa kaning panahon, ang atong kaluwasan nakatago. Nagibuhat na nako nga bawal tanan. Dili lang sa kahilayan, dili sa atong panamit. Kani kita makahatag ng puling sa atong isig katao, ang mga babae dili makahatag og kadautan sa mga lalaki. Nya di po pwede nga kamo mga lalaki maglakaw-lakaw dili nga gabi kay makahatag og kadautan sa mga babae. Kaya makita na inyong itumong din igo. Magbagol-bol sa mga kita. Hospital, bakit lang ipit sa bangko? Nakanawa lagi ako. Kumusulti. Dita kayo balo, nga na yung hospital dito, kaya dito may ipit sa bangko. May break. Na, amiris. Katulik ko man to. Naay nakita na ko ganyan sa Facebook nga ang iyahang asawa gikabit sa iyahang igsuon sa iyang bana. Anak,
Kita na ko specific niya kay nabi siya sa sabana. Bisa na kita ano. Asawa ni ang babae magtiayon ni sila, magtiayon. Gikabit sa igsuon sa lalaki. Katong nagkabit dako kay cross dress wala. Gitatak. Ha? Alisod tulog. Kingdom of Cristo. Dako na ready tatak. Dapat na ilang itiwala kay mo man maghatag nila kugaw. Tiwala na dayon. Kay ang mga kaparian nato, ang atong mga igsuonan na butin sa Katoliko, lifestyle na sila ginikayan ang mga buhat na daw. Ang mga kaparian nato, ang kaigsuonan nato mga pare, wala na magtudlo sa ilang mga sakop na magbuhat na. Kanya ang ilang mga sakop na buhat, makahugaw nila. Ay mailhan man na membro nila. Kusa dapat itiwala na. Para mabilin sila na hinlo na dili involved ng mga bata. Aron sila makapanilhik sa kalibutan. Sila kapanilhik, ilang ang ugay-ugay na niya po. Datong sigarilyo dire, dito magbago, papawaw na po sila dire. Inanako po sila mapuyon sa kapitan. Basta manigarilyo gyapon, papauli na po sila sa ukidnon. Kay makahatag to sila diri ka pandulan sa mga tao. Kay musulod sila diri manigarilyo dito. Nya ang kuana na bugha na alin ako. Kaya ang may kuana na, kung may masulod sa Ginoo na ang gidawat na ko na nga naay mga bisyo. Doon na kani may bisyo, ayaw mo doon ako. Palayo mo. Kung manigarilyo man mo, mainom mga bububugan mo na, kung sa may mga buhat ninyo nga dili madawat sila, ay mo sulod, ay mo pagkikauban ako. So, dili ko mudawat ang tao na dunay bisyo. Gusto na ko na kanang walay bisyo yun. Kaya kingdom of Christ niya na mga gahatag man nagbugaw dili. Dunay bisyo maghatag nagbugaw. O magbuhat sila na, ato sila dili. Yan na. Kung ano ni now, kanang siluta, kanang pagkarisurihan kanang pasanting. Nilatay ng siluta dito. Kaysa may kadala ng mga tawhana dito. Nilatay. Nadili mayo nga, lagi bisyo ninyo. Insuri ninyo Diyos. Basta na may bisyo, hindi ko mo dawat ninyo. So, karon ito naman ang oras. There is Pilipinas, Society Redmark. Redmark. Manang itugang nimo na. 1973 Presidential Decree. Dapitan Sry City. Nya diri dai ni kuha ang Kingdom of Greece. Pagi masayo. Wala ni buwa sa sama. Wala ni buwa sa diri ni dapitan nito. 2,000 Igual na ito dali. Kaya naman tayo everlasting kingdom of the priest God and of Christ. Pero at least na one din natin na. Wala pa. Wala pa ako.
So, ang saan na dire? Ang yung ganda mong nasa dapitan ni Buwa. Kasi nakipulungan mo sa dapitan, ano? Tamba ko sa Ginoo. Nya, ang sama niya, wala ni sa Bible? Exodo 12:40, atong nang giatang ani. Sa ninyo. Diba 430 katuig itong Kingdom of Grace. Itong mga katauhan na niabot sa Jerusalem, ipon mo 430. Unay trademark, ilhanan, trademark, timaan. Na ulipon sila sunod sa 430 sa Egypto. Liguwa din sila diha. Pamangikan sa 1543, ihatag ng harian sa usa ka nasod. Tinuod ba kay 1543 ika-2000 years na gikan pagka-restore ang Kingdom of Grace. Na-restore man na sa Jerusalem. Tungod ni Esdras. Rao si Esdras, Nehemias o si Joshua. Kung ito'y nakaparestore sa lagit ko, sama ko doon kastiral, laro ninyo nagmayo. Pagka-restore na, Punto 249 kay ang role ato mubuha naman ang Misayas nga at paliton ang ilang dugo o ang ilahang sala. Mubuha ang Misayas nga ang iyang role patyon atong mga saserdote sunod anang laraya. Aron mapalit ang iyang dugo o aron mapalit sila sa dugo. Usa kaming mga tao ani pinalit sa dugo. Kamo pinalit sa dugo ni Kristo. Dili sila. Kamo ang pinalit. Kaya kamo kadtong ipakamatyan ni Kristo. Kaya kamo man ang Kingdom of Grace. Ginasa mo man ang kisi-kisi magin sila. Sila gin-lagi. Nahala sige. Basahan na yung Kingdom of Grace. Kadtong diha sa kanhing panahon, na dito. Kung basahan mo kung sa kanhing panahon. Ye shall be. Ikisayson po. Sila. Na diha. Kapigin daw ka na to. Hindi lang punta mo. Ano? Dito na kung katulog niya. Sa mga nagsunod o nagsubaybay sa itong programa, may gabi kaninyong tanan. Kaning ato, fixing na ni. Wala kong nag-ingon na tuo mo. Kaya wala hindi ko magdaling tao sa pagsukat. Sukat sa akong pagsugod o saan niya ani. Wala hindi ko nagdaling tao kung mutuo ng mga tao. Ang atong tambag na kung doon na mo'y relihiyon karong gikuptan, pili mo niya, buhata ang pagkakalaro o ang kabalauran, tulunganon o mga suko, kay diha mo maluwas. Nga, kay mo man ay luwason sa Ginoo at tumang pagbuhat o pagkamatarog, dili man kay kanang titulo ninyo. Pero kung mangita mo titulo, na iya sa Ginoo, wala yung titulo. Kingdom of Christ na yun. Nausaon man na. O niya, sa bangkong kasulatan, ingon si Pablo, ang mga iglesia ni Kristo mangumusta ninyo. Kaya ka ng iglesia ni Kristo sa mayroon ni Kristo diya. O, di sa sirdote diyan. Bot pasabot, anang iglesia ha, ni Kristo, ang sikreto ana, sa sirdote. Kingdom of Christ kay pagkaputos pinadayan, bulahan o balaan ang tao na makaambit sa naunang pagkabanhaw sa inini ang ikaduhang kamatayon wa na igahom sa pagbuot kanila hinunua mahihimo sila nga saserdote sa Dios o ni Kristo. Mga kadtong panon nga niguwa ni Kristo, Kingdom of Christ, panon kadto sa mga harianong saserdote. Sa una to sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro. Unang Pedro, no? Unang sulat ni Apostol Pedro, Kapitulo 2, versikulo 9. Magsugod ta sa kuan.
unang sulat ni Apostol Pedro 2:5. Ye also as lively stones are built up a spiritual house, a holy priesthood. No? A holy priesthood. Hood ba ni? No? A holy priest. It's man gini oh. A holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Size. Wherefore also it is contained in the scripture, behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect, precious, and he that believeth on him shall not be confounded. 7. Unto you therefore which believe, he is precious, but unto them which he disobedient, the stone which the builders disallowed, ba yun? The same is made the head of the corner, and a stone of stumbling, and a rock of offense, even to them which stumble at the word being disobedient, whereunto also they were appointed. 9. But ye are a chosen generation, a royal priesthood. Royal priesthood, and a holy nation. Di bali mga deno? Peculiar. Peculiar. Single elman. No? Peculiar. A peculiar people. Peculiar people. That he should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. Yan. But ye are a choosing generation but ye are a choosing generation, a royal priesthood. Sa Tagalog, datapwat kayo'y isang haring datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote. Akin sa gisultihan ni Apostol Pedro ani kadtong mga Kristiyanos nga na-convince nila mo nga kadto di ay mga tawhana hariano kahugpungan sa mga harianong saserdote mo gipasabot ana. Bosa nataw kayo nga kingdom of Kristo, kanang iglesia ni Kristo, kingdom of Christ na. Mana sila mga priest karon. Nya kanang mo na siya kanang Church of God, kanang iglesia sa Dios, wala man na. Alam mo lahi na. Iglesia sa Dios, ug iglesia ni Kristo sa kingdom of Christ na kanang. Sa lumba pa ni, katulog na ta sa base. Okay, ani man dili mo buwa na, di man na buwa dito sa lain lugar. Yan na ta sa pundasyon yun. Luwasan.
yun. Siguro, mga itong paglulukan sa Ginoo. Kamalandong kanunay ang daw bili. Kanunay ginatong kamalandong ang Ginoo. Naon din nato na ang Ginoo nagtan-aw, nagsugpo kanunay sa atong paglakaw, sa atong pagkatulog. Nya, ayaw mo kanimo sa paghuna-huna na ang Ginoo nasayon sa inyong huna-huna. Kay aron dili mo maghuna-huna og dautan. Kay balimot kanimo anak sa paghuna-huna na ang Diyos nahibalo sa inyong mga huna-huna. Di mo mahadlok maghuna-huna og dautan. Pero di ninyo undangon na huna-huna gid mo mahadlok mo. Ako mahadlok mo ko. Kung huna-huna ka mag dautan, hadlok ko kay makita man akong Ginoo sa akong nauna kata nahibalo sa diri sa akong kasing-kasing. Wala bisan pa una-una ko tanhan mo kay nakita na sa Ginoo. Una-una na to. Yang una-una kong dautan na nakita mo sa Ginoo na mong dautan una-una. Busa dili maunay akong likayan. Likay ka diha. Dahil sa tanang mga makapagkaon na makadaon. Kaya na to. Kaya aron doon na tayo everlasting life. Kaya ang life is blood. What is life? Blood. Pagkahugaw ang inyong blood, wala na tayo everlasting life. Kaya hugaw na po ang dugo. Muna ka po bitaw, nagkaon kong sa Pinas, na yung kanang mga dilata, kung maging adlaw kayo mahugdan yung tuwan. Sakit akong diri. Akong ipasiko, nawala. Nagdili din mayo na may nanay yung mga unang, mga sardinas, mga dilata, isang klasya, basta mga dilata, makadakot na gina siya. Hyperaciditis na gina. Uric acid sa pintaasa kayo gumikan sa ingredients na gibutang niya. Oh. Grabe kayo na, taas kayo, makahilo. Ang atong kaluwasan, lahi ang gidahom na to, ang gidauman, ang gikuha na to, ang kaluwasan, lahi. Kaya ang kaluwasan na atong gipaabot, dili ang kanang kaluwasan na life after death, di na tinuod. Kaning lawas na to, ang balikan sa Ginoo kaluwason. Luwason kaning lawasan, inaagi sa Ginoo. Musulod ng Ginoo nako, musulod ko ng Ginoo ng iyong tanan. Dili kay ako ra. Kay ang tao templo sa Dios. Sa kanang Ginoo musulod ko na ninyo. Musulod na sa kanang mga tao, babae lalaki, musulod ng Ginoo niya. Pero hinumdumi nga kung hukaw ang kasing-kasing, dili musulod ng Ginoo. Kung ang imong kasing-kasing makasasala, dili din musulod ng Ginoo. Kasasala ng kasing-kasing, dili musulod ng Ginoo. Dili ko puyok ng Ginoo. Muna nga, muna itong angay na muna. Landong di mo kanunay na. Dili rin na puto, kaya nas 10 na gisumigil. Daghan kayong pamati. Daghan kayong salamat sa tanang na